Kinsa may nagi-alkansya dire? Kinsa may nag-alkansya? Akong bata makaisunan nag-alkansya kay para lagi itong baktin niya, tambok po, praise God, na bangang stiyan, sulod ito sa lud. Panidaan ako makaisunan, praise God, hallelujah nga. Imbis kay gay na pa niya buntag makaisunan gilunod, nangita nagsili kay si kuhit-kuhit na dito. Nahurot na ito yung tigresist niya makaisunan, gihatag isuon. So ang iya makaisunan niya gisud, iya na po ito gigbalik. Giwiwi na ito niya makaisunan kay aron isuon hallelujah, kwaon na po. Kano sa ama nimo makuha ang imong gi-invest. Panahon nga manginahanglan ka. Hallelujah. Man shall not live by bread alone. Ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang. Ingon pa sa science makaisunan, a man is composed of three: body, soul, and spirit. Hallelujah, praise God. Apan tuguti ko karon, hallelujah, nga mungwadto ko sa unahan, praise God, hallelujah. Atod pa din higsoon. Seek the Lord while you are still alive. Seek the Lord while you still alive. Pangita ang Ginoo samtang ikaw buhi pa. Kay ngano man makaigsunan, praise God, hallelujah. Tanawa karon sa atong mga higala makaigsunan wala tanagdahom. Pero kakulahaw, igsoon, praise God, imong mabalitaan, wala naman to si brother. Wala naman to si sister makaisunan. And that is the reality makaisunan. Maunay realidad sa atong ginabuhi, igsoon, praise God. Mauna niingon si Prophet Isaiah, hallelujah, pangitaa si Jehovah samtang hikaplagan pa. Og tanawa, tungod kay ato siyang gipangita, nakaabot ta din nga dapit makaisunan, aron maghiusa ta sa pagpasalamat diha sa atong Ginoo. Atong himayaon og palakpakan ang atong Ginoo. Praise Lord, hallelujah. Dalaygon ang Dios sa walay katapusan. Praise God, hallelujah. Ako sang hapitan ning atong praise God, hallelujah. Exos, pagpamuhat. Hallelujah, praise God. Di ko pwede magpadayon niya, di na ako i-acknowledge ni. Hallelujah, kini atong mga elder makaisunan, praise God, hallelujah. Marang gingon ako nga kumpiyansa ko magwalis sa Ginoo kay kini nagampo po di sa kuha. Praise God, hallelujah. Dalaygo ng atong Ginoo walay katapusan. Mao na hinungdan makaisunan kapasalamat ta kay ngano man giuna nato isuon, hallelujah, ang atong Ginoo. Ingon si prophet isuon, praise God, hallelujah. Pangita si Jehovah, seek the Lord while he be found. Seek the Lord while he is near. Samtang dool pa, praise God, hallelujah. Og salamat sa Ginoo, ikaw ug ako nga atong gipangita og tan-awa nag-uban tas pagsadya karon makaisunan sa pag-celebrate sa pagkamayo sa atong Ginoo. Hallelujah, hallelujah, praise God. And second makaisunan, hallelujah, kay mugahin man tag panahon para sa Ginoo. Come to Jesus, He is calling. Muduol ta kang Jesus kay siya nagatawag. In Matthew chapter 11 verse 28 makaisunan, unsay giingon da igsoon, hallelujah, nagtawag ang atong Ginoo makaisunan, hallelujah, praise God. Atong kalimtan usa makaisunan, praise God, hallelujah. Atong kalimtan niya ang relihiyon, amen. Kalimsantan nato ang karatula, kaya ang karatula makaisunan. Ngano na karatula nato makaisunan, praise God, aron makaisunan, hallelujah, nga magpailalom tas panggamhanan. Giparehistro nato na para dili ta makulurom. Pero tinuod ingon na Bible makaisunan in John chapter 14 verse 6, I am the way, the truth, and the life. No man cometh unto the Father but by me. Ang dalan di ay mao si Kristo makaisunan namin. Ang atong himuon karon pagpasalamat, magdaig makaisunan, mamalandon ta sa pulong sa atong Ginoo makaisunan. Tawag ka. Hallelujah, praise God. Duol ta diha sa atong Ginoo og nahitabo karon ikaw ug ako naa nakakaron. Amen. And while naglingkod ka karon makaisunan, while we are hearing the word of God makaisunan, kinahanglan hallelujah, praise God, nga ang imong kasing-kasing imong makaisunan ipaubos. Kay nagtuo ko makaisunan, ini kahuman sa atong wali karon makaisunan, praise God, hallelujah. Dunay kalahian imong pamati, igsoon, hallelujah. Sa dihang gikan pa kas imong panimalay makaigsunan, nga dunay mga kalibog, dunay igsoon problema, dunay kabugat makaigsunan, hallelujah. Apan kung imo lang gitugutan makaigsunan ang panawagan sa pulong sa Ginoo, dunay pinasahi nga imong mabatian, igsoon, hallelujah, praise the Lord.
Let Him come into your heart. He is knocking. Oh God, amen. Hallelujah, praise God. Nyamatod pa. Tuguti karon, hallelujah, praise God. Yang imong kasing-kasing. Kay siya, nagatuktok. Anta na mga amen. O sa giingon, makaigsunan, praise God. Diha sa, hallelujah, libro igsoon sa Revelation. Tuguti kay igsoon niya akong basahon. Samtang 3:20 igsoon. Chapter 3, verse 20. Tanawa nagatindog ako sa pultahan og magatuktok. Amen. Nagatindog sa pultahan og nagatuktok makaigsunan. Hallelujah, praise God. Nagatuktok karon ang atong Ginoo. Kung may magpatalinghog sa akong tingog, kung naay magpatalinghog sa akong tingog, ang buot pasabot ang atong Ginoo nagapaminaw karon. Hallelujah, dias pultahan, hallelujah sa imong kasing-kasing. Kung maminaw ka makaigsunan, kung ang imo bang igdulungog, hallelujah, dili ba ma-divert dito sa lain makaigsunan, hallelujah. And hopefully, nga ang imong 100% karon, nga ang imong presensya, ang imong makaigsunan, hallelujah, una-una, wala dito sa laing gawas. Amen. Wala dito sa gawas makaigsunan. Amen. Hallelujah, praise God. Naabay mata, igsoon, nakatulog. Nagtuo ba mo nga naay mata pero tulog? Dito sa bukid, pastor, dito sa bukid dili ka pwede magpuyo wa kay sundang. Ang sundang maoy partner sa imong panginabuhian. Nataw ko makaigsunan, halal praise God, allow me makaigsunan, gamay ra igsoon niya, testimony sa akong kaugalingon. Nataw ko makaigsunan in between sa Agusan del Sur ug Bukidnon ug Davao de Oro. Ang among baktason sir makaigsunan, hallelujah, mo palit ra gasis papa makaigsunan whole day. Magpasas pa pagtunga makaigsunan, praise God, hallelujah, nga babuyhas i-barter sa asin, ibaylo og trisby nga tabako, praise God, kanang SSS kay mao man ang paborito. Kay wa di kuno na halang ng deluxe. Oh, praise God, SS gyud unya baylog asin makaigsunan. Hallelujah, praise God, lakaw. Abot pasabot makaigsunan, praise God, hallelujah nga. Di ka mabuhig wa kay sundang. Kay iniglakaw nimo sa lasang makaigsunan, praise God, ug naay mga daat mao na imong gamiton sa pagtastas. Hallelujah, praise God. Bisan asa nga bahin makaigsunan, makakita kag mga kanonon makaigsunan, praise God, hallelujah, mao na imong gamiton. Hallelujah. Wa kay sundang makaigsunan, na di ka pwede dito magpuyo. Praise God. Tanan ison hinagabin, mao hinungdan nya na tao karon kanang gitawag og customary law nga giapil sa April law makaigsunan sa mga tribo nga kuan pod giaprubahan sa atong gobyerno sa balaod makaigsunan sa tribo nga bisag asa magdala-dalag sundang. Mao na hinungdan niya usay gamiton na nilang panghapin. Hallelujah, praise God. Natala na sa among Biblia. Oh, hallelujah, praise God, sa among April law nga magdala-dala mi kaya mo nang kuan. Batasan, praise God, hallelujah. So mao na ison kay gayo nawadaan kog sundang. Oh, praise God. Busa nga akong magulang kay binaid gid kanunay. Di pwede nga ang imong sundang habol. Kay inigtigbas nimo makaigsunan na. Kanaging hamis igsoon mura og kanang gi kuan matigib nga haid yun. Akong gihulman ang sundang sa akong di man gid pahulmon. Karon ang akong maguwang matug makaigsunan, di ay magpikit ang iyang mata. Iyang sundang gisangit dito. Unya siya dito natuog. Nag-ana man siya dito. Hinahinay ko isuko kay buko ako sundang. Pagtan-aw na ako, praise God, hallelujah. Dito magid ang sentro ang mata. Sa sundang. Unya basin no. Grabe amo magulang kay kibit diri makaigsunan unsa kay wa man tay Ginoo. Hallelujah, praise God. Balikas pa imo nga grabe, wa gyud igsoon, hallelujah. Why limita? Oh. Busa nahadlo ko kay nga iko basig mata ni. Busa nakaingon ko naa day matang tulog. Tanan mo amen. Ang tanan igsoon mata mo, praise the Lord. Salamat sa Ginoo, wa mo nang tulog. Dalay ko na ang Ginoo. Kay nga naman nagatuktok ang Ginoo. Ang buta kung ipasabot makaigsunan, praise God, hallelujah. Samtang nagpataling hugta kay nga naman makaigsunan. Lahi makaigsunan, praise God, kanang nagpatalinghog. Halal, praise God.
O, kana nagpatalinghog og nagbuhat ba? Kinahanglan ang imo napaminawan karon, kinahanglan imo makaigsunan ipa-observe sa imong kasing-kasing. Amen. Aron mahimo mapuslanon ang pulong sa atong Ginoo. Wa makaigsunan magpili si bisan kinsa karon nga naa sa atong taliwala makaigsunan. Kinahanglan hatagan nimo higayon ang pulong sa Ginoo. Hallelujah. Sa imong kasing-kasing igsoon. Hallelujah. Praise God. Kayo subon nako karon, dili ka karon makalingkod diha kung wala ang Ginoo. Ang Israelite makaigsunan, hallelujah, praise the Lord. Before sila ng lakaw, ipahinumduman sa Ginoo. And so hinumdumin ninyo. Gaya niglakaw na ninyo. Pag abot undya ninyo sa lakaw, panalanginan mo sa Ginoo. Panalanginan inyong uma. Panalanginan inyong mga baka. Panalanginan inyong mga balay. Makabaton mong mga butang. Pero ingon si Jehovah, iwatod pa niya, hinumdumin ninyo, basin makalimot mo niya. Kaya ang nature's human, ang tao makaigsunan. Sukad ka ni adto makaigsunan. Kinsa gud ta igsunan, praise the Lord. Bisan pa, pastor igsunan makaingon magito sa atong host pastor din nga taga BPI ni. Oh. Magreportan ko sa una makaigsunan ato man kung magreportan sa BPI padala sa headquarters. Ang mga uniform anison, praise God, hallelujah, praise God. Unya ang porma ani taga bangko gid ni. Unya mga lingi ko dinhi makaigsunan praise God sa akong kaubanan. Hallelujah, praise God. Kini igsoon, di man, kaya nag-train man ni sundalo ni. Di man ni basta-basta. Oh, gamitan din kong 11 GO makaisunan. Oh. Hallelujah, praise God. Pero dito sa bukid tanan GO. Hallelujah. Ya kani taga Israel aron layo sa dangtan. Hallelujah, praise God. Na akong amigo, Pastor Gomez. Amigo gid mi pud ani makaisunan sa una pa dito sa section 3. Wa pa nabahin ang section 3 igsoon. Kaya ang section 2 naman layo ana masudli. Dalay ko na ang Ginoo. Nibiya naman ko pamadagod. Snowbear na lang karon, praise God, hallelujah. Salamat sa atong Ginoo. Now, the purpose of God, makaisunan, abi ninyo makaisunan, a real purpose of life. If you know the real purpose of life, pag nahibalutas, tinuod ka hulugas kinabuhi, malipayon ta, amen? Magsadya ta makaisunan, praise God, hallelujah. Makuntinto ta kung sa naata makaisunan, hallelujah, praise the Lord. Ang tinuod karon makaisunan, hallelujah. Matud pa dunay mga lagad sa Ginoo moingon. Ang mga tao karon mga magtotoo karon moigo na lang maayo ang Ginoo, hallelujah. Maayo ang Dios igsoon, hallelujah. Makita nato nga usay magpretend na lang makaisunan. Apan dito sa kinasuluran niya makaisunan, wala di niya matagam tamang tinuod niya kalipay diha sa gihatag sa Ginoo. Apan kung diha makaisunan halos pulong sa Ginoo, mao imong paharihon makaisunan. Makaingon di ka kiningyak kinabuhi. Hallelujah, praise the Lord. Dalaygon ang Ginoo makaisunan. Hallelujah. Tuktok kay siya nagaha. Paabot kanimo karon makaisunan. Tuguti nga sir dili pa mahuman kining panimbahon igsoon. Imo nang mabatyagan ang presensya sa Ginoo makaisunan. Kay tudloan ko kisultihan ko ikaw. Hallelujah. Tan-awan ni mga tao makaisunan. Hallelujah. Dili unta angayan makaisunan matago sa kanato. Dili ta angayan igsoon. Hallelujah, praise God. Tingali wala na ta karon makaisunan. Amen. Nagwahali ko tong Sabado dito sa Tahina, nakaingong gid ko. Diha guys, Ma'am Janet, asawa ng Engineer Bising, kay magsimbahan man dito sa akin. Ingong gid ko. Salamat sa Ginoo kay abay mo ingong gid ko makaisunan. Dako kausabas kinabuhi na to. Kuha pa ko sa Ginoo, praise God, wala na ko karon ko hilumon ko. Pero ang tinuod, kung masuko makaisunan, halal praise God, nakaingong gid yo akong amahan, akong ugangan pastor. Dito ko Surigao, gainan ra nga akong hallelujah, gainan ra nga akong praise God, hallelujah, picture sa akong amahan kini manubo. Unsa diha ison, hallelujah, praise God. Pero nasuko ko. Unsa gihimo nako ison, nakaingon ko karon ako mapapaladong. Di balik makaisunan ang espiritu nga dili mao. Gikuha na kog lagaraw. Dilayat ko makaisunan, pila ka buok naggapos ako To inahan ni Pastor Ricklin, naggapos. Dilukso ko makaisunan kay ang akong plano akong putlan og tiil. Akong patagamtamon, di na ko patyon. Pero sa diha na lies ko, nga kini di ay nakaingon ko karon, di lamang kay ako, pati ikaw isuon. Pero sa diha miabot ang pulong sa Dios sa akong kinabuhi, praise God, hallelujah. Dili lamang kanay na usabra.
Pati ang atong pagpamarog, makaigsunan, pati ang paglihok, pati ang atong pagpanginabuhi, ang atong paggawi, makaigsunan, praise God, ang atong pagpanulti, isip Kristohanon, ang atong pagpanamit, makaigsunan, praise God, ang tanan, makaigsunan, hallelujah. 2 Corinthians 5:17, therefore, if any man be in Christ, he is a new creature. All things are passed away. Behold, all things are become new. Tanawa ko na atak ang Kristo makaisunan, hallelujah, praise God. Kung unsa ta kaniadto makaisunan, kadto nawala na gipulihan ta sa atong Ginoo. Mao nay kinahanglan makaisunan, praise God, hallelujah. Nga kinahanglan nato igsoon, hallelujah, atagag pagtagad ang pulong sa Ginoo. Dalay ko na ang Dios, ngano makakita man tas mga tao, makahimo man sila. Tungod kay nagkahin sila sa panahon sa pulong sa Ginoo. Palakpakan nato ang Dios sa makausa makaisunan. Hallelujah, praise God. And accept Him as your Lord and Savior. After listening the Word of God, human ka makaisunan, praise God. Tungkol kaya pulong sa Ginoo, hallelujah, praise God. Faith cometh by the hearing the Word of God. Ang pagtuo makaisunan, hallelujah, praise God. Mabatyagan nimong pagtuo. Pinaagis pagpamatis, pulong sa Ginoo. Mingo na this, WD, makaisunan, naibugas ipanghatag. Oh, hinabang, praise God, hinabang. Oh, karon og di ka moadto dito sa barangay, dito sa gym, makuha ba nimo tong bugas nga gipanghatag hinabang makaisunan? Kinahanglan imo tong lakangon makaisunan at tuon to nimo makaisunan asa man tong ako ang bahin, praise God, hallelujah. Human ka nakadungog sa pulong sa atong Ginoo makaisunan, imong buhaton igsoon, hallelujah. Kung unsay gisulti sa pulong sa atong Ginoo makaisunan, antanan po, amen. Salamat sa Ginoo, pasalamat ka, nagduyog si kan Thanksgiving. Salamat sa Ginoo, tong giingon ni Pastor, praise God, kagay ng Tagalingayaw, mao man tingali tong gihapitan unta nato kay kuatag manok. Hallelujah, praise God, sa Lingayaw, Pastor. Alan. O karon, kinaata karon sa ato makaisunan, praise God, hallelujah, balay alampuanan. Hallelujah, praise God, dalaygon ang Ginoo, walay katapusan. Kining atong nabati makaisunan, hallelujah, praise God. Kay gano man o gato siya makaisunan pangitaon o sa may mahitabo, kung pangitaon na nato siya igsunalalo samtang buhi pata. Sa diha nga mawaadto ta sanong tas panawagan sa atong Ginoo. Sa diha nga atong tugutan atong kasing-kasing kay nanuktok ang atong Ginoo, ablihan nato igsoon. O sa diha igsunalalo sa diha nga atong dawaton ang atong Ginoo, ingon niya personal natong maluluwas igsunalalo, praise God. Kay sa dihang maminaw ta kinahanglan dili lamang inap nakapaminaw ta igsoon. In 1 John makaisunan kapitulo 1 bersikulo 12 makaisunan. Oh, matud pa makaisunan sa tanang mituo sa tanang midawat sa ngalan kanila siya nagatag gagawom sa pagkahimong anak sa Dios. How to become a son and daughters of God. Dawaton nato ang atong Ginoo. Antanan mo amen. Hallelujah, praise the Lord. Dawaton nato sa atong kinabuhi so ang atong Ginoo, hallelujah. And I know makaigsunan hallelujah sa akong kaigsunan sa Mati, sa Bakingking, sa San Vicente, kitang tanan makaigsunan hallelujah, praise God. Sa tanan igsoon mga bisita igsoon sa dihang na ang pulong sa Ginoo aton na nabati igsoon. Ayaw nabuhi ang pulong sa Ginoo. Pangayo ang panabang gikan sa Ginoo. Lord, ang pulong nimong nabati. Yung tanak Ginoo mo gamot sa akong kasing-kasing. Kaingon Salmista David, ang imong pulong mo ilamparahan mo kaayag sa akong alagyanan. Ang pulong sa Ginoo makaisunan, we are in the last days makaisunan ni anata sa pusa mga adlaw. Akong gi-confirm tong nahitabo sa Bayugan City nga kadtong gipunggulag liog. Nakabalita mo ato. 65 years old nya nanay gipunggulag liog. Mati kog balita makaisunan. Oh, pero akong gi-confirm usa ka tinuod gyud makaisunan aron niya kini igsoon hallelujah. Kada bang dunay balita gyud igsoon niya kanang gikang gyud igsoon tinubdan. Dunay akong kaistorya dito isoon matud pa. Nga kadto di ay matud pa sa Saudi General Pastor kadto di ay silingan nila ang hinungdan. Tunok sa bulak. Oh, silingan gid kuno unya gibutang sa lapok ba. Ya naanay tunok gyud. Gihangyo to makaisunan niya kuan ba. Walaon to. Hallelujah. Ya napay uban. Ako sa siya sa usa, ako sa usa makaigsoon kay nga na magitaw. Hantod niya walay pulon sa Ginoo makaigsunan, nag-isip gid kang matarong kaigsoon. Hantod igsoon niya walay pulon sa Ginoo makaigsunan, ang Israel kaniadto Israel walay hari, Israel din ni makaigsunan sa Israel.
Ang tao nagkagubot. Mao hinungdan ingon si Solomon makaisunan, praise God, hallelujah. Adunay dalan niya matarong alang sa katao. Iyang kaugalingon. Pero di ay ang katapusan niya mao ang kalaglagan. Hallelujah, praise God. O sa ragit kabutang ang akong nakitaan rason makaisunan tungod kay walay Dios sa ilang kinabuhi. Dili unta mahitabo to makaisunan, praise God, hallelujah, nga mohimo siya daot nga to sa iyang isig katao kung naapay pulong sa Ginoo, hallelujah, sa iyang kasing-kasing. Dili unta niya panabas-tamasan ang iyang isig kaingon kung naapay pulong sa iyang kinabuhi makaisunan. Og tanawa mo hinungdan niya bugat nga rason nga ngano nga ato patalinghugan ang pulong sa Ginoo. Kay ngano man makaisunan, hallelujah, pag naalay pulong sa Ginoo sa iyang kinabuhi makaisunan. Ang iyang kinabuhi gawas nga in the first place makaisunan ikaw ang makabenepisyo. Amen. Ikaw ang makabenepisyo, magamit pud kang kahayag sa uban asin sa uban. Amen. Dalaygon ang Dios, hallelujah, sa walay katapusan. Unsay igsoon, praise God, maong mahimo kang anak sa Ginoo makaigsunan. Og sa dihang imo ning himuon, you will be accepted. Hallelujah. As a son of God. Mahimo na kang anak sa Ginoo, makumpirmado na makaigsunan. Abi ninyo ang pinakanindot nga kanang mata kanang usay moingon niya. Ay gwapo man, hallelujah. Labi pa diri grabe gid ang atong panahon ba. Wa man tanaw hatagi ni nga kaning dagwayan ibutang. Pero nagbuot gid siya igsoon, praise God, kay grabe ka high-tech na igsoon. Amen. Susi-susi tuplok-tuplok lang gid igsoon, praise God, hallelujah. Pang suwatra tungan dito, blog wa din igsoon, hallelujah. Kuno nakaingong gid grabe ka high-tech na ron. Amen. Pero hinaot unta makaigsunan ingon pa sa gracias Ginoo makaigsunan dito kung Surigao atong kaigsunan mga mamanwa ba mga lumad. Nasahin pud ko dito. Nisibat ko sa Lorito sa mga manubo, pero adto kog Surigao makaigsunan nasugamak na inuong ko dito sa mga mamanwa. Una nga tuig makaigsunan, nya nakapangalagad makaigsunan, hallelujah, praise God. Sa Surigao side igsunan, hallelujah, praise God. Gigamit as Ginoo nga dunay mamanwa nang alagad. Unang nahitabo makaigsunan dito. Hallelujah, praise the Lord. Ingon pa nila kuno nakakita og bakho ba? Ingon mamanwa nga ay kung di magdajaw ang Ginoo gazud. Hilupigan gazud sa Amerikano. Kay nakakita siya sa bakho mo atubang didto. Unya mo atras igsoon, hallelujah, mudagan manggihapon. Bisag asa igsoon muli ko mudagan. Busa naka-conclude siya og di magdajaw ang Ginoo hilupigan sa Amerikano. Hallelujah, praise God. Grabe gyud. Nga nahurot na halos unta ang iyang pagbilib sa bakho. Praise God, sa Amerikano. Bisan no sa ka-high-tech, dili unta makaigsunan. Maibanan ang ato isunal pag ilang pagpangalagad sa Ginoo. Amen. Panalanginan kas Ginoo. Unsa may nakaabot nimo, hallelujah, praise the Lord, edukasyon na may mga butang gipaabot sa Ginoo makaigsunan, praise God, mga kabtangan kayo taag unsa pa makaigsunan, praise the Lord, hallelujah. Kini nga panahon karon igsoon, hallelujah, sa pagpasalamat nato igsoon, hallelujah, praise God, sa atong paghugpong karon din sa ikaduha ka tuig igsoon, hallelujah, praise the Lord. Ang mga butang nga gitugyan sa Ginoo igsoon, hallelujah, ato untang gamiton atong ibalik untang kahimayaan sa Ginoo. Hallelujah, praise the Lord. Dalaygon ang Ginoo. Nakaabot mi dito sa kuan asa to sa Orbistondo Claver, Surigao del Norte. Nang tan-aw ko sa ilang mga halad bitaw, sir. Moingon dayon mo nga, pastor, imo man i-compare dire. Di nakikabalo na ko sa pulong sa Ginoo, comparing themselves among themselves are not wise. Pero ako, let me makaisunan, tuguti ko nga. Kay ako mang dalhon dito, magpasalamat kay kung naayaw makitaan dito. Atong presbyter-biter, every now and then, isuon ka, mag-lecture siya, matod pa niya. Sa diya magbiyahe mo, kinahanglan niya, kada bang, dili ka isuon, sirado ba, open ka, unsay makitaan mo, na karatula. Nga, unplanned journey is a dangerous journey. Sa ato pa, nanay nakutlo ni mo. Medo nun ubag, napudot nun sogotad. Kagipat minanubo. Alakaw ka. Busa mo adto ka aron mag-explore ka aron nya naa kay makatunan kay ngano man makaisunan kanang graduar tinuod man ginang giingon sa atong presbyter nga graduation makaisunan is not the end of study. Dili na mo'y katapusan ang doktor makarampos og doktor ison sa eskwela pagka-doktor.
Kita po nangalagad na sa atong Ginoo makaigsunan, hallelujah. Kanunay ta makaigsunan, praise God. Hallelujah, nagbasa sa pulong sa Ginoo. Kanunay ta nangayo sa panabang gikan sa atong Ginoo. Kay makundang ra na pagbalik sa atong Ginoo makaigsunan. Iko makaigsunan. Nay ako nakitaan dito ba? Akong ginan ba dito ra? Wa say labot na mo ninyo dire. Iko dito sa akong simbahan, iko makaigsunan dito nakakaplag ko ba? Ya, kaitan man unta dito. Matud pas papa ni Pastor Erwin nya kanang yutas ta ganito kaniadto nag-uban mi. Ingon ko nung papa ni Pastor Erwin, kini nga yuta tinunglo. Kay bisan kalibre mabuhi, why unod? Tinunglo, makaingon siya. Oh, Diyosa, makaingon as mga saging unsa dito, pero pag anniversary Thanksgiving dito, na ay mga prutas gipamutos. Oh, praise God, hallelujah dito. Hallelujah, basi magdaot na idong hunahuna karon murag kita na mo igikuan ni pastor ba. Birahan. Pero dito sa tahina ni, kung diri sa ato as tahina, tabunok ang yuta. Fertile soil makisunan. Pero kung pangutan-on nimo asa dapit gikan ng mga prutas, dili sa dito. Ato siyudad kung naay kwarta. Pero ang tinuod yun, di kanis bukid. Di kanis kasiklan. Hallelujah, praise God. Oh, kutob sa na yuta isoon, di kani. Pero naaman tas bukid, ingon ko, kutob sa ato ang makaplagan, saging, mga tubo, mga kalbasa, unsa pang mga lagot mo diha makaigsunan, praise God, hallelujah. Basig wa pa pud mo katanom dire. Oh, butangan lang nato pud og kuan, pastor. Hallelujah, praise God. Ko nga, wa ba may ato madala sa sunod. Dili pa. It's not too late. Amen. Dili pa ulahi ang tanan. Ko kay ngano man, ang tagiya sa yuta ang Ginoo. Sa pagbuhat niya makaigsunan, wala pa'y mga tanom makaigsunan, gisabuagan mga seed sa atong Ginoo. Sa dihan nanurok, ang tagiya gidang overall, ang tanan, kung sumadahon nato, walay ato tanan sa Ginoo. O sa dihang mo abot na ang pagpasalamat nato makaigsunan, panalanginan tas Ginoo, atong dalhon dito, praise God, pagpasalamat, Lord, di ara mga butang, di ara, hallelujah, praise God, aron ang atong pagpasalamat sa Ginoo makaigsunan, mahimong makumpleto, o kung ang Dios malipay makaigsunan, tunay kahibulugang mga butang mapangitabos imo. Daghang pa itugyan sa Ginoo makaigsunan diha nimo. Amen. Bible says makaigsunan, Proverbs chapter 3 verse 6 makaigsunan, in all thy ways acknowledge him and he shall direct thy paths. Sa tanan nato makaigsunan praise God kinabuhi i-acknowledge nato atong Ginoo makaigsunan. Amen. Sa mga butang ato ilhon ang atong Ginoo magbubuhat, hallelujah, praise God, kay siya may tagiyan ining tanan atong palakpakan ug himayaon ang atong Ginoo. Ay hunakos pagdunggo makaigsunan. Basig sige na mong panipat dito. Hallelujah, praise God sa putahe. But note, makaigsunan timan Ay hunako ang tao dili mabuhis tinapay. Pasalamat Diyos Ginoo makaigsunan. Usbo na ko isuon, hallelujah. Kitang tanan pasalamat ta kay ngano man nakakablagdag pang palagad sa Ginoo. Unsay gingon sa Biblia, ang pinakalaot nga tao dili makaigsunan tong isa ra ka buok purol. Amen. Ang pinaka-allowed makaigsunan, hallelujah, dili tong balik-balik rang sa nina niya makaigsunan. Dili tong makaigsunan, praise God, tong nagkaon og kamuti, nagkaon og baay coat. Ako makaigsunan din suhito man gid ni. Si Papa maghimo o pastor og kuan tinibo kanang coat baay. Maghimo siya makaigsunan, ingani among balay makaigsunan tag 30 ka buo kaputos ang iyang ibitay. Kanang dahon og kape. Mao nay iputos ni Papa. Bukutan niya din pikas-pikas ipamitay to niya. O sa dihang madugay to, dili to mapanos. Nakapreserbar to kay ngano man mutulo man ang iyang duga. O sa dihang mapreserbar to makisunan kadto mga babay, mga sinugnuhan. Hallelujah, ilunod dato sa kalderos, praise God, sabawon ra to. Mao nang ubanong ko ani, praise God, hallelujah, kung wa lagi lakaw nako niya mabalita din na ay unggoy dito, praise God, daskang lipayan ako. Kay na, bisan pag nailitson diha unsa, mga baka unsa diha. Ang pinaka-paborito nako, mga exotic food. Mga ilaga, praise God, ibid-bibang, unsa pa diha mga mananapa igsoon dito. Halal, praise God. Kay nga naman, basta makakaon ko, pastor, murag kakapyutong ko diha sangas kahoy. Hallelujah. Balik ang ako isang praise God, hallelujah. Inom doon mo Tarzan, praise God, hallelujah.
Kaya nga naman, ma-analyze na to, praise God, hallelujah. Kaya bisag asa ta ibutan sa Ginoo. Sa dihang mahinumduman ako, makaigsunan, praise God, hallelujah. Gagikuha ka sa Ginoo dito nga dapit, praise God. Imo rin igsuon, hallelujah. Ma-analyze ang pagkamaayos, Ginoo. Kaya kung mga lagad tas Ginoo, dili di ay kanunay ta ibutang makaigsunan diha nga dapit. Si Pablo nag-ingon sa pag kinabuhi nga kanang dinato, mahibalo po siya. Kanang sosyalan niya kinananan, mahibalo po siya. O ibalik dito makaisunan, mahal, praise God, mga apoy, mga bisag unsa na lang dito makaisunan. Kanang way asin-asin makaisunan. Mahibalos Pablo. O sa ato pa di ay sa ato po niya kinabuhi makaisunan, hallelujah. Ayaw kalimot higalag igsuon ko. Kung panalangin na nakas Ginoo, praise God, hallelujah. Makabato na ka makaisunan, dili itong parehong istorya. Doon ay usa ka istorya nga ang iyang pastor, praise God, iyang naagyas karsada. Uy, nagsakiang mas pastor? Hindi, kaya gipanalangin sa Ginoo ang membro. Di iyang gihunungan. Di paghuno, makaisunan, di. Haskang ni Paes, Pastor Tiwas. Kinirun. Praise God, makasakay yun ko. Yeah. Musta, Pastor? Di, okay na kihapon, Pastor. Kaya ang Pastor, bisag muna na, di, kihapon ta magpabatik, so niya, muna na. Kaya nga naman makaisunan. Labinas mga amahan igsoon, bisag wa na ilungagon dito igsoon, hallelujah. Di kita mapakita sa atong mga anak nagluya na ta. Kay ikaw ang haligi makaigsunan. Ikaw ang tinubdan sa paglaom na nakasalalay nimo. Imo nang gipangakuhan makaigsunan. Gipanumpaan nimo nga bisan nun sa may tabo. Pariha sa inazan tumanok. Ipangsid si kamo unsoy diat pako din. Ipangsunod dito siya pako. Nagakilom-kilom na, panghipuso na. Kay iya na makaisunan, praise God, pipinsahan ko. Hallelujah, praise God. Maupod ang alagad sa Ginoo. Hallelujah, praise Lord. Nalay dili usay makasabot kasing-kasing, Pastor. Pero sa diha, hallelujah, praise God, nga magmatinud-anon pa Diyos pulon sa Ginoo, makasabot di ay ka sa iyang pagbati po. Hindi, kumusta man, Pastor? Hindi alagi, Brad, okay na. Praise God. Nagsakiang malay ka. Tanaw na kay suunan. Yan, lapa-lapa. Nalangkat. Mao di ito nga di, kaya siya kalakang. Praise God. Oh, nagsugod, nagkalipay kasing-kasing Pastor. Kaya ni, sugod na mapug-abri itong iyang kaigsuunan niya. Pagkuot niya igsuon na siya gitunol. Pagtunol makaisunan. Gitunulan di ay isug rugby. Siradaan na yun, praise God. Maura to, Pastor. O, papilitin na imong sapatos. Hallelujah, praise God, hallelujah. Anta na may amen? Nalipay na makaisuunan. Hallelujah, praise God. Usay makayunta, murag likhang isip man na, Pastor. Murag magkuan na, Pastor. Pero masugot kag sa dili, sa atong panahon, dunay realidad. Bisag kami ni Mrs. na kasi nati, Miss, gracias Ginoo. Namuhat Miss Ginoo Lorito makaisunan. Isa ka semana straight gikaon makaisunan karlang ug kana makaisunan tik-tik mais. Ang gipahigop nako sa akong anak igsoon praise God kanang tik-tik. Og di ko hatagag praise God kanang gitawag igsoon hallelujah nga baki makuwas kay igsuonan. Hallelujah praise God. Usa ka butang igsoon hallelujah nya na sinati. Lipay ko kay naay igsoon nato nahalinan og palkata. Halin nagpalkata. Pilay halin? 500,000. Oh, tinuod basta. 500,000. Sa diha makaigsuunan halinan. Og wa nag-away sa iyang asawa. Di mi kakaog isda. Ang iyang bana nilayas dito sa Tagum, paingon. Nagdaag sa kubag, niya kaldero, mga gamit niya makaigsuunan. Karon niabot ang panahon, niuli na pud. Haskang adtong asawa. Pag adto sa asawa, sa mga pastor, wa dito, akong banawa man diri. Step. Kung asa man di ay. Nahibaw anay noon, pastor, nag-uul ko. Kaya nga man, nagdala-dala itong kwarta. Haskang dakuas kwarta, dala. Karon kaisunan kay pagka-aksyo kagabi, ni adto naman, nanuktok, pastor. At diri ko mo tulog.
Unya karon makaisunan ang among sudan kadtong gitawag og janitor. O kanang puro bukog. Namay nanaga na namay nang kuan dito ng laya. Karon yapitan mi. Ingon sa gid ng janitor. Ingon siya kaon mo pastor ani janitor. Ingon suwayan daw nato. Pakuha makaisunan kay tignos man kuno ng unod ana. Sugba makaisunan pag human na may mga kuanang kamunggay. Pag sugba, kuha dito mga unod. Siparit ang mga bukog kay di gid makaya. Ang mga bukog. Sabaw-sabaw. Adto din to atong isuon nato dito. Brad, kumusta? Nag-away lagi ni pastor. Abot niya di ingon man niya, pastor, unsa may inyong sudan dire? Aw na may janitor Brad. Oh, ay ginagmay janitor dire. Ingon din siya ka, unsay gusto pastor, palito na to. Na. Lord, nakaingon gid ko adin ni mag-away Ginoo di ni mo ari diri aron mohatod og isda. Ayaw na magpaawot, mag-away pa mo. Aron ang alagad sa Ginoo di matagboy ang panginahanglan. Ang tanan may amen. Realidad niya kung nasinati na makaisunan, hallelujah, praise the Lord. Busa pasalamat ta sa ministry din siya, kwan, lowland makaisunan, dili sa islander. Makapasalamat ko kay ngayon man makaingon gid ko nga, murag kalahian-lahian, murag kalaga. Pero grabe pang kultibaronon makaisunan. Kultibaronon mo nang Pastor Samuel Sumanda at kapitan po din sa Pakwan. Related ra gyapon ang parinti makaisunan sa tawid. Matud pa niya, akong nabatyagan karon sa ato ang tribo. Pag di lang gyud dictionary praise God, di papuyon ang pulong sa Ginoo, way Espiritu Santo sa Ginoo. Di gid makultibar ang pagpangalagad sa Ginoo. Way maayong direksyon nato. Pero kung ang tinud-anay pagpangalagad nato sa atong Ginoo, kana magkinabuhi kita, uyon sa kabubuton sa Ginoo, og tugutan nato, hallelujah, nga matud pa sa atong gibasa, siya nagtuktok makaigsunan og papuyo nato, siya igsoon, hallelujah, ang Espiritu maoy muhatag og maayo nimong kaugmaon. Maoy mo alalay dili ka mahagbong sa pagpangalagad sa atong Ginoo. Kay sunan nako this month i-challenge sa mo. Nakita nato kini karon, praise God, hallelujah. Along the highway mo, hallelujah, mahimaya ang Ginoo. Dili nang gingon sa Biblia, puyo mo mga inirkon niya balay. Pero ang akong balay, nagkahugno. Pag i-bless mo sa Ginoo, ayaw ninyo kalimti ang pagpaanindot sa balay sa Ginoo. Amen. I-bless mo sa Ginoo. Nagtuo ko kaning 2024 makaigsunan, hallelujah, praise God. Doon ay mga butang igsoon, hallelujah, nga isalig pa diha kanimo kung ikaw magapadayon sa pagpangalagad sa Ginoo. Padayon ka magfaithful sa pagpangalagad sa Ginoo. Naapay mga butang itugyan sa Ginoo. Kung nakasinati ka karon ning 2023 sa mga problema ang usay makaingon ka. Murag ka atraso na ka makaigsunan. Di lang ta makatikod sa mga pastor. Hallelujah, praise God. Pero ang tinuod makaigsunan mo hinungdan niya doon na bitay among mga tigom mga pastor. Kay pag abot dito makaigsunan tanan nato ihabwa dito, hallelujah, praise Lord. Mga tagtabang, mga gihapon ta igsoon pinagis mga ulipon sa Ginoo at mo mga leader, praise God, aron tudluan ta dasigon ta, hallelujah, praise God. Maingon man pod pag abot sa local church makaigsunan, hallelujah, kita makaigsunan ang unity, makaigsunan panagiusa ato gihapon himon kay nganuman ang pastor nagkinahanglan, hallelujah, sa pag-abaga. Amen. Pagsuporta makaigsunan, praise God. Unya sunod lang gid patakaran makaigsunan kay nganuman i-bless ta sa atong Ginoo. Tung presbyter kaniadto dito sa Timamana makaigsunan ni adto ni. Wa pa gid taon ang among kuan ba panginabuhi kay unya ni adto ni bisita kami may nagpuyos parsonage. Abot ang presbyter Pastor Makas dito kay mo speaker, hallelujah. Sa ako kaguol na gid ko sa may atoy pasudan ani. Hallelujah, praise God. Unya, ang sweldo ba na ako sa mining, medyo di kaayo kuan kanang kininsi naman. Ngita gid diskarte makaigsunan, hallelujah. Ambot bagwa ko makalimot atog baka man teto nga. Na bukog-bukog sa baka. Hallelujah, praise God. Aron po ang atong speaker makaigsunan pero bisag din makakaog baka, hallelujah, praise the Lord. Ang lawas ani makaigsunan, praise God. Grabe gid ka kuan ison. Hallelujah, praise God. So, tamyan lang natong lawas ani pero pag ginukdan na makaigsunan, praise God, hallelujah, bisan pag unom ka game, hallelujah, praise God, hal-hal na ta sigig sunod-sunod, praise God, hallelujah, busa nakahigop og sabaw ang isun ang speaker. Iya po natiman-an po nako. Wala ko nangandoy mahimo kong pastor. Tinuod mo yung sila, di ko magpastor kay grabe way kwarta.
uli ko sa amuas, Loritos, mga manubo. Sinid kay ka, mga wartahay na to. Wali ka tupulon Ginoo, tapos kag wali tupulon to Ginoo, bugajan kadadon to kwarta. Pero ako sila makaigsunan. Kay ngano ison, Lord, salamat sa Ginoo nga gihawas ko nimo diha. Giusab nimo ang akong mentality. Gibuksan nimo ang akong salabutan aron makatukib ko Ginoo sa imong kabubuton. O kita usab makaigsunan ako sa San Vicente, Bakingking, kaigsunan mga bisita. Ayaw ninyo makaigsunan tuguti. Walay makulang, walay makuha diyan nimo. I-apply ang pulong sa Ginoo, hinuna madugangan ka. Tanawan mga tao nagalagad sa Ginoo. Napagani usahay, pahulma ko. Kay tanaw ni malipayon man ni, way problema. Praise God, hallelujah. Ang nangalagad sa Ginoo, dili nang matikdan niya. Kay nga naman, mahibalo siya maghandle sa mga problema. Mahibalo siya magpailin-ilin, makaigsunan. Katungwa pa kasulays kanang pagpangalagad yun sa Ginoo. Nagdasig ang pulong sa Ginoo. Og tanawa nga to makaigsunan team verse na to. Nya matod pa makaigsunan. Hallelujah, praise Lord. Usbo na ko isuon. Akong basahon sa makausa. Hallelujah, praise Lord. Ug atong andamon karon ang atong panudlanan. Dili ta pareha atong managhigala nga matod pa niya sa namisbis sa kabuntagon. Nganong giapil man nimo pagbisbis na awa man nimo apil pagbisbis na nga bulak nga pareha man ingon tong iyang higala unsaon pag-apil ni nga plastic man ni nga bulak. Mao ra man tag color. Pareha ta nagkaon og humay, bugas. Nagkaon ta pareha tag pagbati. Pero gimong kasing-kasing gani karon pa imo patigahon. Why blessing gikan sa Ginoo. Pero sa pareha tong bulak nga matud pa kini mo'y akong ibubuan kay nga naman ang kaning yuta manggod tabunok na yuta. Ngayon nagbubu sa tubig, iyang suyupon ang tubig. O sa dihang suyupon niya makaigsunan, iyang supsupos gamot makaigsunan, o i-supply dayon makaigsunan sa mga sanga. I-supply dayon makaigsunan sa mga dahon aron mag-produce og bunga makaigsunan. And the Bible says makaigsunan, if you abide in me, I will also abide in you. Ayun in John 14 makaigsunan, praise God, hallelujah 15, 14, makaigsunan, 15, 7, makaigsunan, kung kamo pabilin ka na ko, o nga akong mga pulong, pabilin diya ka ninyo. Pangayo ka mo, bisan unsa, kini akong pagabuhaton, alang ka nimo. Kung ang pulong sa Ginoo, nagpabilin diya si mong kasing-kasing. Si Pastor Maka, si Pastor Ruel, kami mga pastor, imong katapad, wa may baluon sana si mong kasing-kasing. Pero ang Diyos, ingon si Salmista David, wala pa ka mangayo, ang Diyos nitubag na. Wala pa ka tawag, siya nitubag na. Tanawang pagkamayo sa Ginoo. Makaisunan, ikaduha pa lang mo katuig din hinga dapit. Sa grasya kaluoy sa Ginoo, padayon mo magpabilin din makaisunan. Ma-imagine na nimo din makaisunan. Ma-imagine nimo makaigsunan, hallelujah, nga ang buluhaton sa Ginoo din hinga dapit makaigsunan, maanindot makaigsunan, praise God, hallelujah. Og ikaw, ma-imagine nimo, Lord, samtang napay kinabuhi, samtang mapuslan pa ni mga butang ang imong gisalig kanako, ako ning buhaton, hallelujah, praise God, kay nga naman, di na nimo madala dito nga dapit, amen. Samtang magamit pa nato, gamit ang makaigsunan, hallelujah, praise God, gamit ang mga butang, kay nga naman, si Marcos makaigsunan nga hilabihan, nga bahandi, wa magay nadala. And kanang Bible, Metosela, 969, makaing kagtaas na kay ng kinabuhi. Pero doon ay kinutuban. Ang imuha, ang ako ang gialaw sa Bible, makaigsunan is only 70 makaigsunan. Uban sa kabaskog, uban sa pagdepinsa nato, makaigsunan pag-amping nato sa atong kaugalingon, increasean pata sa atong Ginoo. Kung ato na makaigsunan, hallelujah, the Word of God, makaigsunan, is the secret to prolong life. Ang pulong sa Ginoo, sekreto, mapataas ang atong kinabuhi. Yung kanamay lagi, pastor, atong kaubanan, mga bata pa nangamatay ma, ayaw kabala ka kay nga naman. Engos Pablo, mamatay man kong mabuhi, iyako sa Ginoo. Katapusang gutro sa atong kinabuhi, nagitas ti ilan sa Ginoo. Ayaw kalimti makaigsunan, praise God, hallelujah. Ang alagad sa Ginoo makaigsunan, lalibag katulo makaigsunan, Bakingking, San Vicente, praise God, hallelujah. Paghamit mo diha sa Ginoo.
Paghamit mo, hallelujah, wala si Pastor Aladin, makaisunan tabang sa buluhaton sa Ginoo. Kay nga naman makaisunan, naapay mga dapit, naapay mga kalag, makaisunan na kinahanglan sa pulong sa Ginoo. Magtinabangay ta makaisunan, samtang naapay kay gayunan. Redeeming the time, samtang naapay panahon, atong gamiton. It's not too late, makaisunan, di paulahi ang tanan. Makaisunan ako mga bisita. Dili lamang, be not be hearer, but be doers. Dili lamang tatig paminawra. Kay kung imong tumanon ang napaminawan nimo, ang imong kinabuhi magbabungahon. Imong mga anak magmalipayon. Imong mga anak di ka maproblema. Hallelujah, tanawang problema nato sa kalibutan karon. Blatter, kasagaran na dakpan, kasagaran nagdroga. Kiniging droga nato karon makaisunan, grabe. Ang akong anak makaisunan, basta mo adtog tahina, tulo kabuk may bilin. Mga babae, duha, kitang manghamtong, kitang nangalagan na padayon ta. I would like to encourage the faithful. Gusto na akong dasigod ang mga matinud-anon. Dasigon ako. O nako ato mga hikaplagan ang Dios lamang nahibalo na tanan, dili kita pwede maghukom. Pero kung imo nakaplagan si imong kinabuhi nga hantod karon, usay makaingon ka, dili manggid ko Ginoo, faithful Ginoo. Kay bisag unsaon nato walay tinaguan nga malilong Dios Ginoo. I would like to encourage makaisunan ko usahay ang isun praise God, hallelujah, usahay ingon man ni Pastor Harlon tap si Sorbe kada ato pagpangalagad sa Ginoo dili focus, dili faithful, gi-encourage na ka padayon panikamos sa pagpangalagad. Tan-awa na mga faithful makaisunan. Ning tanan pabor lamang gikan sa Ginoo. Dili nato i-abuse kanang pabor gihatag sa Ginoo. Natagang kag panalangin sa Ginoo. Kaya kung manalize makaisunan, paninglong kas Ginoo sa ginhawa matag adlaw di kita kabayan. Sa blessing sa Ginoo say makalimot ng tao. Pero gusto na akong takupon ang akong mensahe makaisunan. While nga nag-exist ning kalibutan na makaisunan, nothing remain in this world except changes. Samtang buhi pa ka, take time for God. Magkahin kag panahon sa Ginoo. Ingon sa Solomon, sa diha nga sila, halal nga nung mulingiw niya ang atong Ginoo. Matod pa makaisunan, sa diha nga mutawag ko, wa man mo maminaw. Ibayaw niya ang kamot, way nagpatalinghog. Pero sa dihang makabaw siya, sa dihang kamo na usab, matod pa niya. Mubalibad na po Ginoo. Sa dihang gigutom ko, ako ninyo pa kana. Giuhaw ko, ako ninyo pa imna. Panahon niya dunay alagad sa Ginoo, halal nagbisita, nagsangyaw, dunay mga tao, halal praise God, hallelujah, nga nagwali sa pulong sa Ginoo, wala ka magtagad makaisunan. Praise God, na ka nag-take time ka para sa Ginoo. Magampo ka na sa Ginoo, Lord, hallelujah, praise God. Di ba sa panahon nga nagalagad ko, nakita nimo parahon ni sama ni si Kaya, nga ingon ang atong Ginoo, preparahan ang imong pamilya, kaya ang imong kinabuhi, kuwaon na nako. Sa imong kabahin kung ikaw ang inas Ginoo niya. Preparaha ang imong kinabuhi kay kuhaon ta kaon niya. Maahay pa kay ngano makapangandaman ta, amen. Lord, medyo bisag unsaon Ginoo nagay kisipyat Ginoo, pero makapangandam pa ta, pero karon dili. Kay ang kamatayon sama sa kawatan. Take time for God, paggahin ka kay ngon man mutawag kas Ginoo. Sama ni si Kaya, matud pa niya. Nakita nimo kung giun sa nakos pagkinabuhi. Makaingon dayon kas Ginoo, Lord, nakita nimo Ginoo ang akong pag-alagad sa Ginoo. Manang salamat din kabuntagon makaigsunan, hallelujah, praise the Lord. Gidasig dili lamang kutob ra dinhing nadunggan nimong pulong sa Ginoo. Mugawas na kaon niya makaigsunan, hallelujah, praise God. Mutawag ka kang magbabasa sa makagagahom nga Dios. Ginoo, tabangi ko na dunggan akong mga pulong.